So may buntag sa tanan, salamat kayo sa Ginoo nga nakabalik kami diri sa Bantayan Island nga safety og safety ang among pag-adto sa Bugo nga naghatag og mga relief goods. Og salamat kayo sa akong uyuan diha nga si Domingo Isolan or si Tio Ingoy nga maoy na guide sa amo og bisag kita na ko nga murag siya gikapoy pero padayon ra gyapon siya kay gusto niya makatabang diha sa Bugo. Salamat kayo Tio sa imong pag-uban sa amo kay kung wala ka ang amo ang relief goods dili jud to nga maabot dito sa pinakalayo nga dapit nga kaluoy kayo kay wala joy nakasulod nga mga hinabang sa ilaha. So amping mo diha kanunay Tio og sa ako ang team Bantayan Island Diners, salamat kayo sa tanan nga nag-effort pagtabang sa pagrepack sa pag-adto dito sa pambot sa relief goods pagkarga og sa labi na sa akong kauban nga si G Papoy TV og siyang asawa og si Kuya Ariel og salamat pud kaayo sa mga tawo nga nihatag pud og mga grasya. Thank you kayo sa inyo og ang Bantayan Island Diners padayon gyapon nga open ra gyapon kami sa mga donasyon. Mudawat ra gyapon kami sa mga donasyon para sa Northern Cebu og kabi naglinog na pod. So unta nga okay ra sila dito. Wala lay mga kakulian nga nahitabo. Safety ra sila tanan. O daghang salamat, amping kanunay og ampo. God bless us all. So may buntag sa tanan, salamat kayo sa Ginoo nga nakabalik kami diri sa Bantayan Island nga safety og safety ang among pag-adto sa Bugo nga naghatag og mga relief goods. Og salamat kayo sa akong uyuan diha nga si Domingo Isolan or si Tio Ingoy nga maoy na guide sa amo og bisag kita na ko nga murag siya gikapoy pero padayon ra gyapon siya kay gusto niya makatabang diha sa Bugo. Salamat kayo Tio sa imong pag-uban sa amo kay kung wala ka ang amo ang relief goods dili jud to nga maabot dito sa pinakalayo nga dapit nga kaluoy kayo kay wala joy nakasulod nga mga hinabang sa ilaha. So amping mo diha kanunay Tio og sa ako ang team Bantayan Island Diners, salamat kayo sa tanan nga nag-effort pagtabang sa pagrepack sa pag-adto dito sa pambot sa relief goods pagkarga og sa labi na sa akong kauban nga si G Papoy TV og siyang asawa og si Kuya Ariel og salamat pud kaayo sa mga tawo nga nihatag pud og mga grasya. Thank you kayo sa inyo og ang Bantayan Island Diners padayon gyapon nga open ra gyapon kami sa mga donasyon.